Kani una pe, kang mama una. Kada ko na mo doy. Happy birthday. Ate kana no. Let's Anjin. Ulit ko, ulit ko. Uy, lawan. What's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding. So today is Easter Sunday. So it is recent good mga Meg mo. So mag-celebrate ta and double celebration is siya. Kahit tomorrow birthday sa akong lolo or si tatay Siniboy. So amo arang gi-advance karon pero simple ra kaayo. Maglechon ra mig ulo sa baboy. Yes, sponsor na siya ni Mama Bibi from Japan. And ugma pod magpa-sponsor pod siya og birthday sa akong lolo tatay. Ugma na ang birthday niya. Thank you so much Mama Bibi. So karon mga may mag-food trip ra mi gamay sa diri sa doon sa mong balay nga beach. I-surprise po na ko sa tatay nga tagaan ako siya kwarta nga iyang bira-bira ko. So for now, maligaw sa ko mga Meg while nag-glitchon sila Tito Ineng, Tito Christian og si Lolo Gigi. So be right back! Hey, what's up guys, mga Meg? Hi mga Meg! So guys, karon ipakita na ko ninyo ang among lechon ulo. So naglechon ulo mi guys. Maukan ni si Noy Giging na yun. Hi, lang ko sa vlog. Hi. Hi. So, among ulo guys. Dugay-dugay pagin ano. Ang taol pagin ni maluto. Ulo chucho. May it is almost mga 5 minutes from now. Luto na. Halo to. Nagkadaliar. Di ka na mahilaw. Ginis ka no. So, maulo dagoy sa ulo guys. 5 minutes ba? 5 hours. Taol pagin siya guys. Gay pag kita paabotan na yun sa cross apatan mag-ipak aning kubala niya. So ato lang sa ikon guys. I-update mo mga 30 minutes after guys sa nidagway ng kuha na guys. Abi ni mo og Tibuok lechon. Abi ni mo tibok lechon yan. Di korta day para maka-afford ang tibok lechon. So guys, baka naman guys no, tibok lechon naman sunod no. Para sa akong birthday ba? Ano sa ang birthday mo? Birthday na ko. Palit ko sticker. Unsa? Magpapalit na sa kag sticker pero imong ipailog. So bili ka muna ng mantika, isa ka lang pa. Kay maliligo ka na lang. No way! Dagat. So goodbye Ate Nech. Balik ka rin ha. Balik rin ha. Oy! Hi mga Meg! So guys, it's been 30 minutes. So atong pakita ng atong dagway sa atong kuan. Ano na yung dagway guys. Medyo lami na siya tanawon guys. So hi, what's up guys? So we are now preparing for our surprise ni Tatay Siniboy because today, no, this is not belated but advanced. Ugma ang birthday. Tomorrow is his birthday. So tomorrow he will be turning 55 years old. So, hi, what's up mga Megs? So, vlog takeover. So, before I'm going to vlog what we are doing today, I just want to... Guys, sorry sa camera guys, kaya kanang blurry siya kayo because... blurred ang camera because kay yung front cam kay nasiliki. So, blurred good siya good. So, now we are preparing sa birthday surprise ni Mang Shitin ng kwarta. So, siya, nagpalit ni og wrapper. I mean, ice wrapper. So, dyan sa kwarta, then the money. Kwarta, very. Hindi siya yung daghan kay diaper at least, no?
Later. So hi, what's up mga Meg? This is Bensay Meals and a vlog takeover. So padong mi karon sa bye-bye guys. Today is Sunday and today we are celebrating kanang sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkabanhaw sa toang Ginoo Jesus Christ. So Easter Sunday karon mo na mga ligo mi. So hapon na gid mi time check like 5:36 na. So gabi na gid mi nangadto kay aside sa nagluto mi sa ulo sa baboy among sudan gilitsyo na mo. Init sa gay kanina good like grabe ka init. So mao nang karon lang mi nakangadto. So dara si Ma'am Shitin, Nitch, Gail, and Dane. Then sila Ma'am Mercy and sila the rest of the family kay naasa. Padong pa sila nagsunod. So Nitch, take over sa vlog. So for today's video, naana mi dire. So we are here at We are here at Barangay Tahaw. Later. So hi guys, we're here na po sa beach. Ako pa dito. Nanaras dapat. So ito po yung mga gift namin para kay tatay guys. Dalawa. Dawala. Guys, kanang muapa sa ron silang Mama Mercy si tatay ni Boy kay kanang nagluto sila og kanon or naglungag kay kanang wala ni kanon diri gida. Nya inigabot nila kay kanang kantahan na mag-happy birthday si tatay si ni Boy kay kibaw po to si Mama Mercy guys. Then amuha nang ihatag yang ang among surprise niya. So please watch this. So guys, by the way guys, naligo na ko. Obvious man ta. Ginawa ko pa siya. Kobe! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Wait, manap. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Thank you Mama Baby sa sponsor ni mo ani among sudan. Thank you. Sa Sandido family sa birthday ko. Okay, kani una pe. Kang mama una. Blindan pa kay sayang pa. Yay! Nice. 90,000. Yay! Right, no? Yay! Gikan na ni Mama Mercy. Kada po namo ni Doy. Makalig ni kawala. Ay! Ayaw, chin! Balik mo dito. Napa, karton! Napa, oy! Napa, katukar ka. Hilaw pa dito. Kanagin ka na sa channel. Namo na dinito ini. Panay. Soroy. Nalagir, ito lagi. Napay las! Di ba on? Inubog ka tong tuhan. Dali, oh. Happy birthday! Naya lang! Tagsaan! Tagsagat to. Ay. Sige! Naputol na. Wala, di pang... Di ba ito ang toppings na po? Let's and chin. Hoy, kanila ni tinod na takan! Guys, koy, ulit. Thank you sa Let's and Chin. Sa Tincha, thank you. Okay, salamat yung istanang dabe. Ay, patong karon. Thank you guys sa sponsor ni mo nga. Kanang lechon baboy, lechon ulo. Daghang salamat.
ba? Isang araw sa isang taon, may napaka-special na celebration. Magsasaya tayo, ayaw mo man o gusto, kami nang bahala sa cake. Kasi birthday mo, birthday mo, birthday mo. Tomorrow.